Libuan ka mga bata sa Sikihor ang nakadawat og regalo gikan sa usa ka international artist ug musician nga si Super Joe nga taga Canada. Nagpahigayon siya og sleigh ride kauban si Mark Ricky ug uban pang mga local partners aron iapod-apod ang mga regalo. Karong tuiga mikabat ngadto sa 12,000 ka mga batang Sikihudnon ang nakadawat og regalo ug uban pang pahalipay. Gibisita usab nila Super Joe ang mga tunghaan, Lukop Isla. Lingaw kayo mga bata ug mga magtutudlo. Mubalik usab sa Canada si Super Joe aron sa pagpadayon sa ilang mga gig ug dito na usab maghatod og mga awit sa Pasko sa katawhan. Me and my good friend Mark Ricky started the Santa sleigh ride around the island about 4 years ago, and together with some great expats and wonderful local people, we try to deliver gifts to about 12,000 kids every single year.